Ang gugma nagsugod diha sa Ginoo, dili tungod sa katahong o bahandi, kundi tungod sa iyang kabubuton, nga ang duha mahimong usa sa kinabuhi. Kini nga gugma, panalangin sa Ginoo, gasa nga balaan, walay katandi. Joyce ug mainan, iyang gipili, na maghius sa hangtod sa kahangturan. Sa kalipay ug sa kasakit, magpabilin ang pagtuman sa saad nga balaan. Kay kung ang Diyos mao'y sentro sa kinabuhi, ang gugma magpabilin hangtod sa hangturan. Kini nga gugma, panalangin sa Ginoo, gasa nga balaan, walay katandi. Joyce ug mainan, iyang gipili, na maghius sa hangtod sa kahangturan. Ang kaminyoon dili lang kasabutan, kundi usa ka panauban sa Ginoo. Kung siya maghari sa inyong kasing-kasing, dili gyud kamo mawad-an sa gugma ug kalinaw. ang Ginoo mao'y pundasyon sa inyong balay, ang pag-ampo mao'y inyong kalipay, ug sa inyong paglakaw matag adlaw, ang gugma maglambo sa iyang grasya. Kini nga gugma, panalangin sa Ginoo, gasa nga balaan, walay katandi. Joyce ug mainan, gihiusa sa iyang ngalan, nga mag-alagad hangtod sa kahangturan.